Pero kaning kakatunto ang mga 18 ka mga ex-marines ba? Son, klaro naman ka itong malita-malita, son. Ganon dili man ka mo itong unahon. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, sundanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Nya arita magkasama sa tuang dugang isgutanan usab karon si Senador Ping Lacson ni bahad nga iyahang paimbestigaran si Senador Rodante Marcolita nga aduna kunoy 50 o 500 milyones pesos nga allocable nga flood control budget. Straight to the point. Andi ana mga sukindig paminaw to hatagag pagtagad kay ini si Senador Marcolita sukad nga ni puli si Senador Ping Lacson kanunay niya ning sikhon mga sukindig paminaw kay si Lacson kuno matod bang Marcolita si Lacson kuno mga sukindig paminaw na unsa man nga nagpapaloy-paloy naman dili naman ang iyahang nailhan nga Lacson kaniadto dili naman mao mo na nga kanunay silang magsinikhanay diha kon maghisgot nag investigasyon sa flood control. Karon murag na ipit mga sukintig paminaw sa Lacson sa makatarungan ni Senador Rodante Marcolita nga mao lagi na kabahin aning sa investigasyon sa flood control nga hagpat-hagpat ra pili-pili ra ang imbestigaran ni Lacson. Mo na nga ningos Lacson ron nga duna kuno matod pay 500 milyones. Muna nga murag nangangha ang publiko kay si Senador Ping Lacson ingon man nga doon na kunoy 500 milyones nga allocable nga budget mga sukindig paminaw para kan Senador Rodante Marcolita. Muna nga mga tao ingon sila tanawa wa gyud kuan kanang naang abi kay kanunay sang sikho ni Marcolita mo nga nagkuan na siya kita na sagpaagi unsaon makabalos ni Marcolita. Ato ni hatagag pagtagad sad mga sukindig paminaw ha kay matod pang Lacson mga sukindig paminaw nga aduna kunoy handwritten note kadto si Anhing Cabral kahinumdom pa mo atong Anhing Cabral na kadto mga sukindig paminaw nga undersecretary sa DPWH kadto si Maria Undersecretary Maria Cabral kadto bang nagpakamatay baskilid sa karsada kuno mayngon ramatang kuno kay daghamang nagduda nga basi kuno gitaguan ni papatay-patay lang. Wa man gani to hibaw gihaya batos Cabral gilubong bas Cabral wa man hibaw So karon ang nahitabo sad mga sukindig paminaw nga si Senador Rodante Marcolita doon na kunoy kanang na ang handwritten note gikan ni Cabral matod pang Lacson nga adunay 500 million nga allocable si Marcolita. Matod pang Lacson si Cabral kuno maoy doon na kunoy handwritten apil-apil na pod ning Lacson si Cabral ha. Ananglitan og tinuod man nagoy namatay si Cabral ngano mang imo pa manghisgutan Lacson. Nya dugay naman tong namatay si Cabral nganong karon pa man kamusulti. Nganong karon pa man kamusulti nga dunay 500 million nga allocable para dito ni Senador Rodante Marcolita. Nganong karon pa man kamusulti ana nga hagbay naman tong na patay si Cabral pagawas unta kung tinuod na nga adunay note. Ngano man ka musulti dayon? Ang imong gisulti sa 67 ka congressman. Hantod karon wa man kay nanganlan bisag usa. Ang giatake na sa Donny Lacson, nag-appeal kuno mga sukindig paminaw sa kanang nang Blue Ribbon Committee report nila kaning ilang investigation nga ilahang i-endorso ngadto sa buhatan sa ombudsman. Na-appeal matod pa si
Senador Dante Marcolita. Unya, apil nga pagkasuhan ni Lacson og plunder si Senador Joel Villanueva o si Senador Jinggoy Estrada. Marcolita murag i-apil tingali niya kay matod pan muraman og lantaw ni Lacson pirmi man siya mga sukindig paminaw nga atakiho ni Marcolita magsumpaki man gyud sila sa Senado man pay apilo ni be. Ato ni hatagag pagtagad mga sukindig paminaw pero angay sa naimbestigaron tuod. Kay kaning niyang hitamua kaning 50 million nga dunay allocable unsa man ni tinuod ba ni or dili angay po ni imbestigaron kay basi tinog ibutang ta tinuod ning inyong Lacson di angay pong imbestigaran si Marcolita. Pero kung gihimo lang ni Lacson kay aron nga si Marcolita mohunong og pangataking Lacson ato ni hatagag pagtagad sa diri sa tuang nga pagkulo kabildo o niya asa naman tong kwan na son na asa naman tong 60 City ka mga congressman nga nangugat ra bagyo kag maayo dong Lacson. Dili ba laksot paminawon? Dili ba laksot nga paminawon Lacson nga kanang naang ikaw pa mismo paisog-isog nga dunay sa 60 City ka mga kontraktor unya nga mga congressman hantod garawa kay nanganlan bisag usa. Samtang sa laing bahin atong hatagag pagtagad kay mga congressman gihatagan na og kopya sa committee report kabahin sa impeachment complaint batok ni Vice President Sara Duterte aron ilaha kini nga mabasa sa dili pa ang botohanay karong adlaw nga Lunes. Straight to the point. Pizza 11 mga sukindig paminaw gikatakda nga ang plenaryo magbotohay mga sukindig paminaw sa impeachment batok ni Vice President sa Duterte. So ilaha dito nga hukman si Vice Presidente ilang hukman pinaagi sa pagbutar kung angayan ba nga i-impeach o dili. Pero Clarex kayo murag nas 95% pwede daghan ng pirma congressman kay gaayo sila og manganlan sila sa pananglitag di sila mo pirma, pananglitag dili sila mo pirma gaayo og nganlan sila sa flood control na. Amo na nga kanang naang labi na kay balaw tas uban ng mga congressman, labi na to mga congressman nga adunay mga anomalya silang distrito, adunay mga nakawat, mga congressman nga mga way nahimo o nya dako kay budget ang ilaharang personal nga mga Pinoy-anan maoy ni burot ilang bulsa. Natural di gyud ka mosukwahi sa admin. Natural ka sa man Jerome dili gyud ka magsupak-supak. Labi pa og sadan ka, sugarol ka, kanang na kontraktor ka. Dili ka magsupak-supak sa admin kay magsupak-supak ka gani. Piti kay gyud gukdon kas kaso. Gukdon kas kaso baka dili ka hatag budget sa imong distrito. Dili ka hatag budget wa na kay matukob ha. Una nga kanang naang mga congressman rabadayon mo pirma pasanginlan ang mga tao. Pasanginlan ang mga tao nga tungod ninyo nga mga katawhan tapugos kog pirma kay kung dili pa lang tungod ninyo dili gid unta ko. Tinuod bitaw. So muna nga tuaning hatagag pagtagad ha kay mga congressman taon hadlok po mga congressman niya mga kuan kay lisod po kayo og sulod sa usa ka tuig wa po sila makurakot ha. Tawas sila sa mga tarong ng mga congressman ha. Tawas sila sa mga tarong ng mga congressman pero kadto gani mga bulayog ng mga congressman. Publiko DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Ato hatagag pagtagad kay kaning ni ang niingon karon si Jervil Luistro ang chairwoman mga sukindig paminaw sa Blue Ribbon kaning ni ang sa Justice Committee sa House
nga ilahan ng nahatag. Ilahan ng nahatag ag kopya ang mga congressman tanan sa ilahang committee report sa impeachment ni Vice President Sara Duterte para mahatagag chance kadtong tuang mga congressman nga makabasa sa ilahang committee report para unya sa Lunes mga sukindig paminaw kadtong mga congressman aduna nay kahibalo unsay mga grounds, unsay mga basihan sa impeachment o nganong kinahanglan bago i-impeach or dili si Vice President Sara Duterte. So kini nga paagi mauni ang mando Supreme Court nga kinahanglan nga sa dili pa butuhan hatagag higayon ang mga congressmen nga makabasa sa report sa Committee on Justice kay mapareha man gud sa una nga ang mga congressman hala pirma lang pirma wa gani sila mahatagig kopya. Wa sila mahatagig kopya, pirma ra sila nga pirma, wa sila kahibalo og unsay mga ebidensya, mga sukindig paminaw sa hatag dito sa kanang naang sa impeachment sa mga complainants o katon sa prosecution. Pirma lang silang pirma, ay importante nga dunay ayuda. So aligre kayo na karong Lunes po. Aligre kay ne kay pero sigurado naman kayo kan mag-expect na kita na mag-expect na ta nga mulapas gyud sa 106 ka mga congressman ang mopirma mga sukindig paminaw para nga ipa-impeach si Vice President Sara Duterte. Ngano man kungod kay ari pa lang kadaan magbase sa mga partido. Ang pinakadaghan karon nga mga membro nga partido ka Presidente Marcos. Nga partido mga sukindig paminaw unya kana tungod kay mo lagi na nga ipton sila, gukdon sila. Di mo na nga kanang na ang medyo mapugos yung kuno sila unya ang ipasangil nila nga kuno biktima ra pod sila. So muna nga ogwan manggali may noon para ma-impeach mga sukindig paminaw o niya next week posible na nga masaka na ngadto sa kanang naang sa Senado ang impeachment. Pag abot to Senado karon ang uban ng mga congressman ningon mga ningon ubang mga congressman nga duna na may mga nipadayag nga dili sila gusto nga mag-convene ang Senado mga sukindig paminaw sa impeachment. Ang uban nga mga senador laom na sila, lungot-lungot na o niya murag andam na sa impeachment pero ang uban nga mga senador dili gusto nga mag-convene sila. Siyempre kaning mga senador nga mga dumadapig, mga sukindig paminaw sa mga Duterte, kung mahimo, yung gini sila nga, di lang magkanang na mag-convene, oy. Pero kadtong mga anti-Duterte nga gusto gyud nga i-impeach gyud dayon si Vice President Sara Duterte, kumbikto gyud dayon, gusto to nga aksyonan dayon. Sumon na nga kani, nanggawas na po ni abi kay hapit na mo tugdon dito sa Senado ang impeachment ni Vice President Sara Duterte. Nanggawas na po ng mga pangalan sa mga senador nga supak sa impeachment. Kinsa man? Joel Villanueva, Senador Jinggoy Estrada, Senador na karon ay day na puno si Marcolita mga sukindig pamin. Kita klaro kayog tataw kayo sa mga hearing sa Senado nga si Marcolita kanunay gid niyang batikoson lakson. Kanunay ginyang kuliton, kulkugon, mga sukindig paminus lakson nga. Unsa man kason, wa naman kay pakabanason. Nagabuta bungol na lang mangkas mga ang ipatawag sa Senado sa flood control zone. Wa gyud lakson. Napulan na tingalis lakson na nabungog na tingaling ulong lakson.
Di ana ni kuha na kuno siya kanang nisulti na gyud siya nga doon na kuno'y 500 million nga allocable budget si Marcolita. gikan kuno sa kanang kana bitaw gisuwat sa bullpen, gisuwat sa bullpen nga doon na kuno'y note gikan dito ni Anhing Cabral tanawar. Anon sa baslakson nga kanana ang tingali, pero og pananglitan og dunay mga ebidensya sa lakson ana, okay. Dunay mga ebidensya sa lakson di angay pod na nga labi na og tan-aw lakson nga dunay mga probable cause angay po imbestigaran tinuos Marcolita. Pero kun wa gani aw kay balo ng mga tao nga kaning niason na kaning ni amurag dunag gigahonghong nimo gikastaason. Okay, standby lang sa kadali, makasama ha, kadiyot lang. Publiko, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Okay, onya ato asa nga tagan og pagtagad no, gamay mga sukindig paminaw kay ato ang paminawon kuno ni Senador Ping Lacson kay kanang naang gusto unsa man iyahang committee or kanina partial committee report mga sukindig paminaw. Onya matod pa niya nga magpaimbestigar kuno na siya sa kani posibleng korupsyon nga nagikan sa gitawag nga mga allocable o kaning pundo nga gigahin alang sa mga hangyo sa proyekto gikan sa mga congressman ngadto sa DPWH. To kuno sa paminaw kadali Ping Lacson kasama Geralbe. Kani so maning kuan ang Lacson nga tan paminaw sa Lacson be kuno son minaw kuno minimo son be. Sige. Paminahon sa kasamaan Jerome ha kay hindi proper pero hindi naman illegal kasi dati naman pinapractice. Pero yung pinagbigyan balik ko given na gamay due doy, course, balik sa gamay sa Gerald sabi ko nga yung request for allocables although sa tingin ko hindi proper pero hindi naman illegal kasi dati naman pinapractice. Pero yung pinagbigyan, given due course, yung mga request, maski hindi lahat, again, hindi pa rin illegal yon, pinagbigyan ng DPWH. Pero yung binigyan ka ng items, tapos sinabstandard ng contractor mo, ginos project ng contractor mo, doon may problema. So yun ang hihimay namin. So di ba there's this story, no, mind you, na when he was chairman of the Commission on Appointments Committee on Public Works and Highways. Siya kasi nag-confirm kay Secretary Bonoan. And I heard this from other congressmen who were then members of the CA and until now, members pa rin ng CA. Nung nilabas ko yung merong isang congressman na nambukol sa mga kapwa nila congressmen, actually, lumapit sila sa akin nung may CA kami. They were egging me. Tuloy nyo yan, Senator. Kasi kami yung mga nabukulan. Oh. So, tuloy ko na ha. nabukulan sila I will ni... not mention any name, pero yun ang sinabi nila. Pero sila nang bukol yung BFF Meaning, no, I'm not, Okay. wag nyo na akong dalhin doon. Basta Okay, sir. ito yung facts, as narrated to me by some congressmen. Na dahil kino-confirm yung DPWH secretary, bigyan nyo kami ng projects. At hindi lang ako kasi marami kami rito, 12 kami rito sa panel ng CA. CA. Actually, 1.5 billion daw yung hinihingi. 500 lang yung binigay. Tapos nakanganga yung mga ibang kasama sa CA kasi wala naman nakuha ang project. So sir, may mga documents tungkol doon? Hindi,
Ang sabi ko nga, titingnan natin baka mayroong mga substandard at sa ghost do sa mga items, sa mga projects. Tanawa ha ka na nang iya ha. pinagbigyan. Kadiyot sa kasama nga gipunta na sa unsa ma, doon na mga ebidensya. Doon na mga dokumento ana son sa ako anon pa nato tanawon pa nato niya. Tanawon pa niya di okay. Pero kaning kakatunto ang mga 18 ka mga ex-marines ba? Son. Klaro naman ka itong malita-malita son. Ganon dili man katungo itong unahon. Ma, katong 18 ka mga ex-marines ba? Nga niingon na nga nag-deliver nag mga malita. Kanimong giingon niya kanim paimbestigahan nimo. Wa pa man di kay magikuptang ebidensya son. Ayaw guyura ang mga tao ni anang imuhang laing investigasyon. Ha? Unsa bitaw lakson? Pahaggan di karong Inday Glinda masong lagos. So magpaimbestigar siya sa wa pa gani mga kwan pa ba? Okay, kanay mong paimbestigar, okay sad na nga kanay mga substandard ana. Pero hagbay naman ang nang isyuha, oy. Hagbay na na. Kanay mga 18 ka mga ex-marine, so malagi naman ang ipatawag nga nagdalag malita. Ha? Nya kanay pangutana sa sama na kay ebidensya na mga ipangsulti sa wala pa. Sumon nga karon ang gipuntarya mga sukindig paminaw ni Ping Lacson ang mga senador niyang kauban. Ha? So, makaduda ang mga tao ngano nga si Lacson ni tingog karon o niya ang puntarya sa iyang investigasyon iyang makaubang mga senador. Kinsa mga senadora? Ang mga senador nga mga nagpaila nga sila dapig ni Vice President Sara Duterte. Mo'y puntarya. Ayay son. Tinuod itong ingon ni Edgar Eresi son nga nakadawat giday pugason. Nangabuhi po Lacson, nangabuhi po tag-ato, baby, sa ginagmay lang. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point.